Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayamon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw muanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayod siya ug dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan nga mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan ug malamon nga sulugoon, kadtong gipayalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni atong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga maong sulugoon himuon sa galon nga pinayalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung siya daotang sulugoon, moingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon, ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni atong sulugoon mahibalik usan ni anak kaadlaw, nga wala niya paabuta, ug sa takna nga wala niya ibalui, ug taguron-taguron siya sa galon upahigagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Didto maghilak siya o magkagot ang iyang ngipon. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanyong tanan. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon naghisgot dinha sa kamatayon ug usab dinha sa pagbalik sa atong Dios. Ang kamatayon nga dili taganahan nga maghisgot niini, kay mahadlo kita nga moabot sa atong kinabuhi. Mas ganahan ta maghisgot og mga butang nga maghatag kanato og kalipay. Apan ang kamatayon usa ka realidad. Usa ka realidad nga nagpahinumdom kanato nga sama siya sa usa ka kawatan nga mao usab atong nadungog sa atong ebanghelyo, nga moabot sa takna nga wala nato paabuta. Mao na nga ang Ginoo nagpahinomdom kanunay kanato nga mangandam gayud kita sa matag adlaw. Dinhi sa atong simbahan, dinhi sa Birhen sa Regla, daghan ang makita nato no diha sa kining realidad sa kinabuhi, usab labi na diha sa mga sakramento anaa ang pagbunyag diha sa mga gagmay mga bata, anaa ang paghatag sa sakramento sa kaminyoon niadtong babae ug lalaki. Naupod ang santos nga misa alang ni adtong mga ning panaw o nangamatay nato nga mga igsuon. Matag adlaw halos adunay kanang makita nato umisahan nga to mga isig ka tao nga mingbiya nining kalibutan na. Apan unsa man ang ngayan natong buhaton, unsa man nga klase nga pagpangandam, dili katong mangandam kita nga kanunay lamang kita nga magmata, dili na lang kita matulog, kundili ang atong kinabuhi, ang atong batasan, ang atong relasyon diha sa atong isig ka tawo. Gani
ang atong nadungog din sa ebanghelyo, ato mang nadungog nga giunsa labi na diha sa kaubanan nga mga sulgon kung giunsa nato pag pakita sa atong gugma, sama usab diha sa atong pagpakita sa atong gugma sa atong isig katawo. Kung tan-aw nato maningkamot kita nining kalibutan na sugod sa atong pagkagamay, tudluan kita sa atong maginikanan nga moeskwela kitag matarong karon na mulampos kita, makabot nato ang atong mga damgo sa atong kinabuhi. Apan aduna pay mas labaw ni ana, dili lamang aron na kita magmalampuson kung unsa man ang atong mga damgo nining kalibutana, kung dili mutan-aw usab kita sa unahan. Kaya nga atong kinabuhi dili ra man taman dinhi nining kalibutana, kung dili aduna pay umaabot ang kinabuhing walay katapusan. Kay kung naminaw kita dinhi sa ebanghelyo, aduna usay kapakyasan kung dili kita maningkamot dinhi nining kalibutan na. Atong nadungog diha sa katapusan sa ebanghelyo nga nag-ingon, didto maghilak siya o magkagot ang iyang ngipon, katong dili makadawat sa pagkabanhaw. Mao na nga nining kalibutan na atong tan-aw ng atong kagalingon kung unsang pamaagi kita nagpakita og maayo sa atong isig katawo. Kaysa musugod tag sa dili, bisan pa kung sa pananaw sa tao kita maayo, kita mas labaw kanila, nasayod ang Dios kung unsa ang sulod sa atong kasing-kasing. Mao na nga bisan pa kung unsa ang mga nakabot nato nining kalibutan na, bisan pa kung kita mga doktor, attorney, pulis, unsa man ang nakabot nato nining kalibutan na, dili kini maoy pangutan-on sa Ginoo kung unsa ang atong nahuman, kung unsa ang atong mga kahibalo nga natigom nining kalibutan na. Sa katapusan, pangutan-on kita sa Dios kung giunsa nato pagpakita ang atong gugma ngadto sa atong isig katawo. Nga sama sa Dios nga napakita sa iyang gugma, wala gyud siya ngipili bisan katong iyang mga kaaway, iyang gipakitaan og dakong gugma. So maunay dakong hagit alang kanato, kaya usahay magpabilin kita sa kasuko, magpabilin kita sa atong kalagot diha sa atong mga kaaway. Lisod kita nga magpasaylo, ilabi na kung kita gisultian og dili maayo. Apan dili kini ang angayan natong buhaton nga magpabilin kita sa atong kasuko. Kay ang Dios sa kanunay nagpahinumduman ug kanunay naghatag man sa iyang kaluoy ug gugma panahon kung kita modawat sa sakramento sa kumpisal. Siya andam gayod o kanunay nga naluoy kanato, andam siyang mudawat. Kagabi naminaw man kita diha sa ni Father Gitgano, o nindot kaayo nga hinumduman nga ang makahatag nato kaayuhan diha sa lawas o kalag ang mga sakramento. Ang mga sakramento sa atong Ginoo, kini ang kanunay niya nga gipahinumdom kanato, ang sakramento sa kumpisal, ang sakramento labi na ni nga santos nga Eucharistia, ang tanan nga mga sakramento nga mo'y naghatag kanato og kinabuhi nini nga kalibutan na usab sa umaabot. Usa sa mga pagpangandam mao ang kanunay nato nga pagsimba, ang kanunay nato mga pag-ampo, ang kanunay nato nga pagdawat sa mga sakramento diha sa Ginoo. Ang tanan tangkalag nangandoy og kaluwasan, nangandoy og langit. Untana tabangan usab nato ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, ang atong tagsa-tagsa ka mga lawas nga kanunay nato nga paningkamutan
nga kita mugahin og oras ug panahon diha sa Ginoo. Ang kanunay natong pag-ampo, ang kanunay nato nga pagsimba, kini makatabang ka nato padulong sa atong kaluwasan. Palihog sa pagtindog, diha sa Ebanghelyo, ang Ginoong Hesus mitawag kanato sa pagbantay alang sa adlaw sa iyang pagbalik. Muduol kita ngadto samahan diha sa pagampo, ug moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan, dili unta makontinto sa iyang mga nabuhat, hinuon padayon siyang magsangyaw sa maayong balita, sa pagbasol ug paghinulsol, sa ingon makaamgo siya sa kamahingdanon sa pagkabig ug sa pagbag-o. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang atong mga katilingban mahimong tukmang dapit alang sa katukuran sa gingharian sa Dios, pinaagi sa atong pagtahod, paghigugma ug pagpakitag pagtagad alang sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga kanunay unta kitang andam alang sa pag-abot sa gingharian sa Dios, pinaagi sa pagpabiling mabinantayon apan dili mahadlokon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug mga himatyon mangita sa kabubuton sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuohong mihalin na makaplagang andam sa paghimamat sa Ginoo, nga ilang gipangandoyng makit-an ug masud-ong. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Sa kahilom atong ihalad ang atong mga personal nga mga katuyuan ngadto sa atong maluluyon og mahigugmaon nga amahan. Magampo kita. Amahan, pamatia kami. Langitong amahan, dungga nga mo mga pagampo, tabangi kami, aron mutubo diha sa kasantos. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.